Adunay na hinungdan, nganong nangani ang kanilang gidangatan. Ato sikas amigas, ito ang subo, sugilanong putput. Ay! Ikaw, ito! Ikaw, Ikaw ka dyan nakatae. Kaba ng mga tayo! Labil-labil baho na doon. Mga hawa tayo eh. Gasamok-samok lang pagkaulaw lang kami. Baho dyan mo kang taing. Sa'yo ka, maayo pa ikaw! Ariya na ta! Ariya! Bawa mo lang kanya. Ene mga kapolske. Aron inyong masabtan kinisalita nga way inungkan. Atong ibalik sa sinuktanan. Kung anong na ni mahugtain ng duha ka pulbuko. Ene doon ni. Maonin na tabo. Maonin. Kumante! Patay ka ito ka na lang! Doon na ito na ito ba? Doon na ito na! Okay na. Okay na. Tagay! Tagay. Ako na! Tagay. Ako na. Ako yung tagay. Ipaniusan ni mo na Roy. Lami agad! Pante ni iba na alawin mo isaan ni ba? Pante mo yung lami ah! Dinugan iba na alawin ng isaan na oy. Bantok kay buwa-buwa! Kailan ba ka ni iba na alawin? Oo. Labi nga. Tinta! Ay, iba. Otton yun na ito na. Sigurado. Otto na ito na. Siyat po no! Siyat! Ay. Ug milabay ang usa ka oras ug 23 minutos. Hoy! Ate! Hoy! Iyo ay watay katugan na yan eh. Mo katugan eh. Kaya ka may gahi aning kapatid niya. Inom. Sugot. Damoy ba niya? Iwasan na to. Kira sa mo inom. Ug nakatulong na gyud ang duha ka palahubog. Miyake wa pulaw. Siya nga ito mga. Ito pagtira lagi. Wap na siya itong Chris ba? Silang tools niyo. Tikoy liga na. Ito lang lang bilang. Ito nga kutain na ilang ilong. Ito katawag sa panta. Dagan mo ito ini guman. Preso ka na wate. Sige susiyaw na may kwarta. Samok mo. Sige, tagay sa warti, tagay. To. Ala, hutda ng pulutan. Ug milabay ang 59 ka minutos, wala ka abot usang oras. Tigay! Magkara kung mata. Baho ng taing. Wanga ka. Ikaw may baho! Tiyak ka! Ikaw may baho! Ikaw ka dyan nakatae. Kaba ng mga hawa tayo! Labil-labil baho na doon. Mga hawa tayo eh. Gasamok-samok lang pagkaulaw lang kami. Baho dyan mo kang taing. Sa'yo ka, maayo pa ikaw! Ariya na ta! Ariya! Bawa mo lang kanya. Ug nang lakaw ang duha ka palahubog nga bahog tayo. Asa mo sa to? Ayam sa abot ganingan man to. Uy! Dili. Asa magigan? Berti, bisa berti tu. Mida ah. Asa magigan? Ang ibalik ang tuba. Asa ino ne? Usun ne? Usun ne. Kita ni katutan ke. Sakto ako may kuha po nila. Ay mo gikuha na. to. Sige to. Ani? Ani Asa tane? to duha to ba? Ani tane lagi. Wow dah. Sana. Inig mata to duha. Limaw to tae to ilong duha. Di ginawa to mura to tae. Aw dia. Mga maldito. Buka yun ako! Ay, buka magana!
Sabok ka na. Lagi na, kung kagigsuyo ko, ikit. Ikaw, mabubuya tayo doon. Labaw mo ka doon. Matro ka naman. Baho mo ka doon yung tae, mura kang baho ka sunod. Sama na yung ano dapitan. Ang ka diha kayo. At sa sabok-sabok ka na. Anak ko ba nga mo magibigay? Kung nagtitingan na to. Pilin nga dito ka mo ito. Nuang manangimong daw. What's my butt? Mura man. Amo nang tubaba, hasta nang pulutan mo. Murag mo ulo ba? Di sa rin ang kuana. Ang mausaray ko ba, ne? What? Ang ina, tuwa. Tagay pulutan. Sabok. Bawa na pite. Tebak eh. Bahog tae. Tagay pulutan na. Chat. Dalawa. Berte yung bawagin tayo na teka. Banda na istorya. Inom na. Kaslo mo. Tae na. Pulutan na yun. Puro naman ang bahog tae. Bahog yung tae. Hindi kami doon tuba. Kamu masih kulit bong tayo, ano? Kami. Kamu may bong Kamu mo ibang tae. Bahog ka doon tae. Muli. Sa inyong silong warna'y mukit-kit sa igit nga nipilit sa inyong haligid. Puwarta mo tayo ka doon. Kaasa pa yun. Warna'y baboy sa inyong silong warna'y mukit-kit sa igit nga nipilit sa inyong haligid.